declared as the best island of Asia by Condé Nast, and that was such a great honor. Being the best island in Asia did not happen overnight, and did not happen because we have a beautiful place only. It happened because of the efforts of our people, of our leaders, and of our government. And I would like to particularly congratulate the Department of Tourism RD was here yesterday to visit us, and especially our governor and the province, because without them, this honor would not have been bestowed on us. This is a culmination of work, of years of work, and in the same way, this airport that we have here, which will be in my opinion, will be the primary gateway of Bantayan for tourism purposes.
It's a culmination of several years of waiting, of patience, and finally of our perseverance paid off, and we have this beautiful airport which will be completed soon, and it will be opened soon. So this is our contribution to the beautiful island of Bantayan, the beautiful tourist spots of Santa Fe. I think you have this local saying here, and I will say it, Bantayan or Santa Fe na lat. Thank you. Thank you, Attorney Steve Digdigan, for your informative and exciting presentation. This project wouldn't be possible without the efforts of our board members, and in particular, our next speaker, Honorable Governor Gwendolyn Garcia. Okay. Rather, we are also graced by the presence of our Congresswoman of the 4th District of Cebu, Congresswoman Janice Salimbangan. Let us welcome her with a round of applause. Sa ato ang pinalanggang Gobernador, Governor Gwen, ato ang mga mayors nga na adin ni karong buntaga, Mayor Tamar Espinosa of Santa Fe, Mayor Art Dispi of Bantayan, Mayor Cali de la Fuente of Madre Dejos, o sa tanang mga konsihal nga naa sa dinino, kumpleto ang konsihal sa Madre Dejos, konsihal sa Santa Fe, o sa Bantayan. O sa atong mga bisita karong buntaga, good morning. Kani nga airport, dako kayong ikalipay no sa mga Bantayanon. So maka-improve yun ni sa economy sa Bantayan, no? Labi na sa tourism. O dili ko masayop, this was started by Governor Lito Osmeña, di ba, Gov, no? Gisugdan ni Lito Osmeña, Governor Lito, then wa ni siya ma-materialize. Karon nahitabo na jud, natuma na jud sa administration ni Governor Gwen. So kay natuma na kita mo jud nato no ang airport sa Santa Fe. Tabangan sa tamin ni mo, Gov, sa Medellin Airport, Gov. Kay ang ato man kong dream sa Medellin is ato yung himuon o economic zone o tourist destination. So, maghinaot og gobban ha nga tabangan jud minimo sa Medellin. So ako jud ang hangyo nimo, di lang ko maglangay kay napamidaghang activity sundon. Daghan kay salamat og maayong buntag. Thank you for your gracious words, Congresswoman Salimbangan. And let us also hear the personal words of the Municipal Mayor of the beautiful Santa Fe, Mayor Itamar Espinosa. Sa atong mabtik nga gobernadora nga kanunay naghatag og kaayuhan dinhi sa atong pinalanggang lungsod sa Santa Fe, Governor Gwen Garcia, Honorable Congresswoman Janice Salimbangan, mga board members, akong kauban sa Municipal Council sa Santa Fe, mga barangay captains, mayong buntag ka natong tanan. Ako lang ipabot ang akong dako kayong pasalamat. First, sa nagmugna gid ining airport, it's a great honor nga niya gid sa Santa Fe nahimo nya karon nga gi-upgrade, gipanindot og maayo, even though dili kay ni mapahimuslan sa Santa Fe hanon kay
pila raman in taon sa amo ang maka-afford ug sakay ng eroplano, but ang moare nga mga tourist is mapahimoslan gyud kay sa ako pag-iingon gihapon ug walay turista, walay kwarta ang among katawhan dire. Mao nang once again daghan kayong salamat and good morning. Thank you, Mayor Isamoah Espinosa. Second, we will also like to hear words from our Bantayan Municipal Mayor, Mayor Art Despi. Thank you. Atong Governor, nga game changer gud ang ipanghimo, nakapausap sa atong pag-navigate niining panahon sa COVID. No? Wa makahunong sa iyang determinasyon. Governor Gwen Garcia, daghang salamat atong congresswoman, ang akong mga kuyog diri sa entablado, kaninyong tanan, mayong buntag. So, mao ni ang example nga kung kita mangandoy o atong ma-imagine unsay atong pagahimon, bisan pa man sa unsang katalagman, problema, dili gyud ta matayo. Ug ato yung himuon sigon kung unsa man ang iyang schedule. Timing kayo nga karon murag nasabta na nato kining COVID-19. So, maayo kayo kining catalyst or a fulcrum sa atong pag-usbaw sa tibok isla o sa turismo sa tibok probinsya. Good morning and thank you. Thank you, Mayor Art Despi. And last but not the least, let us welcome Madridejo's Mayor, Mayor Sally De La Fuente. Sa atong pinalanggang Governor, Governor Gwen Garcia, good morning. Atong pinalanggang Congresswoman, akong Janes, good morning. O sa akong mga kaubang mayor, Mayor Tamar, Mayor Art, Mayor Sanchi Mura, sa Bantayan, Board Member namo, si Board Member Kiri, Board Member Rasi, o si Board Member Glenn sa Mandawi o sa ato ang manager, si Attorney Digdigan sa aton nga tanan. Good morning. Well, kami noon sa Madrideos, layo-layo mi. But in general, this airport could help a lot to all the people of Bantayan Island in general. This will boost the economic situation diri sa amo sa Bantayan kay daghan naman turista mamalit og buhat. So pasalamat kay mi go nga napun-an in tao ng runway, pero ang problema go ang Santa Fe kay ngano kuno Bantayan Airport nganong dili kuno Santa Fe go. Sabot na naman. Binulog ka na. Kanari ako niya. Balik ko na rin ng aga sa inyo nga doon. And for the most awaited part, the gift of Cebu, our beautiful Governor Gwendolyn Garcia. Let us welcome her. Daghang salamat. Maayong buntag natong tanan. Kaong Janice, ang atong board members, Board Kerry, Board Rasi, Board Glenn, and Board Red, nito ano ni uli. Atong mga mayors, Mayor Itamar, Mayor Art, Mayor Sally, our General Manager of the MCIAA, Attorney Steve, o atong members sa board sa MCIAA,
akong wa makadungog uban pinakapaboritong pag-umangkon ato-ato rani ha. JJ sa atong mga konsehales sa tulo ka lungsod gani agid mong tanan. And of course, full force pod ang atong mga gwapo-gwapa gikan sa MCIAA sama ni Attorney Glenn. Okay, diya si Colonel Gulyado. And all of us, mga pinalangga o binati kung kaigsoonang Subuanon o Bantayanon o Santa Fehanon o Lawisnon. Dunay panultihon nga nagaingon, if you can dream it, you can achieve it. And today we are seeing the realization of a dream that started decades ago. This airport, di lang sa akong usultig unsay pangan kay murag issue man di ay. Has a long and storied past. As Congresswoman Janice rightly stated, this started with Governor Lito Osmeña. But from that time, in the late 80s, the dream continued to be a dream, especially since we had to settle certain lot problems. During my last term as governor, we were finally able to swap the lots. Kay ang una manggod nga ibutang untang runway tuang nga dapit. Pagkakita sa APO, niingon dili na feasible kinahanglan dinhi. Apan ang napalit nga yuta sa probinsya didto sa Pikas. Mao nang gikinahanglan nga mag-swap. Apan maputi kaayo kay daghan ang mga nagpuli-puli sa tag-iya labi na mga eredero. Kapila ko nagbalik diri sa Santa Fe aron makiginabi sa tanan nga mga pamilya. O nakiginabi usab sa BIR daghan ang atong gihimo apan natuman gyud na swap gyud. Mo nang niya na ang runway unya wa nay mubabag ana kay sa probinsya na sa Sugbo. Nigahin unta ko ni adto sa akong katapusang termino og 60 milyones aron sa pagsugod niining atong runway. Apan lagi kay pupus na ang akong termino wala na to madayon. Today we are seeing that finally the long-held dream of the Bantayanons, Santa Fehanons, and Lawisnons, ako lang kitag sa tagsaon. Kanang Lawis, mao na madidehos. Finally, not just of those that are in this island, but the other tourists that wish to come here. Nakita na nato nga nagsugod na nga mahimong realidad. Pagsugod sa manindot kay nato nga terminal nga doon na pag-expansion. Pagsulod ninyo, nakurat mo tanan. Dinhi nako atong sa una, apan karon mas nindot kay nahimo ng mga plantito o plantita ang mga nagdekorar niini sa sulod. Ug unya kining maong runway 1.2 kilometers nga kung diin posible na nga mudunggo dinhi ang mga turboprops o ATRs nga mga eroplano, mga hidro. Amulat kat iton. Amulat iton. Amulat an aton gindanggo sabto. Adina yana. Yana. And so, we thank MCIAA, the DOTR,
for this effective partnership between the provincial government and national government, as well as the Mactan Cebu International Airport Authority. You see, when we join hands, rising above our own parochial interests, in order to achieve the greater good for the greater number, this we can do. And we look forward to working with MCIAA in thrashing out this partnership so that we may continue to show the rest of the country and the rest of the world that over here in Cebu, we dreamt it, we achieved it. Daghang kayong salamat, may buntag.